Mayang gabi mga bros, ang atong hisgutan karon kining bahin sa indulhensya. Unsa man kining indulhensya base sa panudlo sa atong simbahan. Matod pa sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 1471 to 72 nga ang indulhensya mao kini ang pagtangtang sa kastigo temporal gumikan sa sala nga napasaylo na. Ang natong batayan nga ang indulhensya walay labot sa kapasayloan sa sala kay adto man nato kini himuon didto sa kumpisalan. Hinuon ang indulhensya mahitungod kini sa pagwagtang sa kastigo temporal nga posible pa nga mahibilin agad sa kahugot sa paghinulsol nga gihimo sa usa ka makasasala. Bisan kun ang sala gipasaylo na apan gipangayo sa hustisya sa Dios nga kinahanglan nga bayran sa hingpit ang kadaot nga miresulta gumikan sa sala. Kining kastigo mahigsuon, kastigo temporal nga atong dili nato handumon ba nga usa kini ka pagpanimalos sa Dios nga gipahamtang kanato tungod sa paglapas sa iyang mga sugo. Kundili mao kini ang resulta nga nagsukad sa kinaiya sa sala. So mao kana ang indulhensya. Nya usa man nato aron makabaton tag indulhensya, kinahanglan nga mohimo kita sa mga buhat nga maayo ug ang mga pagampo. Og ang epektibo niya na mao ang mga buhat nga maayo labi na gud sa pag-adto nato sa menteryo, no? Panahon karon sa kalag-kalag. So kini atong pagbisita sa menteryo, pag ampo nato sa mga kalag, makakuha kita og indulhensya ni ana. Unya labot pa makahatag usab kita og indulhensya ngadto usab sa mga kalag nga atong gipahinungdan sa atong pag-ampo. So dunay duha ka epekto diha sa atong pag-adto sa menteryo o pag-ampo alang sa mga kalag sa mga mahal sa nato sa kinabuhi nga miuna na kanato. So mao kini ang indulhensya. So ang paghimo nato sa ingon gibase na diha sa balang kasulatan o gipanudlo na diha sa atong simbahan nga every sin committed against justice and truth requires reparation. Nana sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 2509. Matag sala ba nato nga nahimo, doon na ginay kastigo. Ano, matag sa unya nakinahanglan kini nga panghimayaran. Kay sa 26, 5:26 sa San Mateo, matanggong ta dito sa purgatorio kung dili nato mabayran sa hingpit ang atong multa. Mao ang paghimo nato sa kining gitawag nato og pagwagtang sa kastigo temporal, sugda nato samtang buhi pa nining kalibutana. Kay mao kini ang makapahimo natong babag puhon kung ang atong kinabuhi nga hinuluman kuhaon na sa Ginoo. Mao nga importante kaayo ang indulhensya ug unsa man kana balikon nako kini atong mga prayers and good works. Niya na nga paagi makakuha kita sa indulhensya. Mao kana ang pagtangtang sa kastigo temporal nga posible pa nga nahimilin bisan kun kini ato nang gihinulsulan ug ato nang gikumpisal didto sa kumpisalan. So maigsoon mao kana ang ato ang pagpaambit kung unsa man ang indulhensya. So God bless og mayong gabi natong tanan.